okay na ta. Kay love ba yati ka Ethan? Mas ka bata ka, ikaw sulod sa akong dughan. Banha aron, uy! Patay na nito. Masakpan ta. Ulo ko iba. Maramag na ay tao dira abay? Tan-awon daw na ko, be? Ethan? Yon. Nag-unsa naman pud ka diri ah? Nganong na ito naman pud ka? Yon. Wala na ko'y karapatan nga adtuon ti ka. Naong na. Love ka ayo ti ka. Ikaw ra nga babae akong gihugma. Nadili na ko gusto nga mawala pa. Unya karon na naman ko kwarta. Masukop ba jud ka? Wala na ko'y labot ni mo, Ethan. Yon. Pasaylo ako ba? Kisan ti karon. Naana pud ka ah? Sige. Hindi ko ni mo pasayloan. Kisan ka na yon. Sige, naabay akong ko'y dira ah. Itug-anti ka. Ay palaban og kuya piyon. Istorya ra man para mapasaylo ko nimo. Dili jud ti ka pasayloon, miskan unsaon. Ikaw jud piyon kung di ko nimo pasayloon. Muuli na lang ko eh. Ethan! Ali na, okay na ta. Sunod ha, dili na ko gusto na maging ato pa ka. Dili na lagi piyon. Promise. Kay love ba yati ka Ethan? Mas ka bata ka, ikaw sulod sa akong dughan. Ikaw po piyon. Labuti ka. Ikaw po sulod sa akong dughan. Unya, asa man taan ni karon? Manglaag na ta. Hanap yun. Pasig magabinan ta. Yun na! Aman mo mga to! Sorry, Mia. Naana po di ang kuya nga tas igsuwang ni. Uli dari, panghugas, ayaw ko yung ganang kamay tao. Gamay bitaw ng naong ni Muron. Mula ang good kuya. Karon naman eh. Dili lagi pwede. Mula ka kung walay tao dari. Sama ni, uy. Nga ikaw diha, di pa ka muli. Nga na magbuot man ka. Magbuot bitaw. Gamay ang agi ni mo. Tagsara bitaw na makalaag mo mangod. Dili pa jud di busugtan. Unsa magang klaseng kuya? Dili pwede. Babae na akong mangod ba? Uli na dito, bunalan ta karon. Munalan na ya. Bantay lang ka. Magtay ni mataan eh. So may tirada ni Moro, wala ka duty. Wala lagi. Kuya. Oy, tan, ang saan? Nenang ako sa kuha dito ya bo. Munalan na ko niyo. Loh, di away mo manghudo. Kinsa na mo na nangaway si mo ah? Atong kuya sa akong uya ba? Lah, kuya do siya ngayon ba? Paminaw na ko. Si Papi to ba? Atuwa na ka. Humok ra mga ito. Dugay na ba ni wala na release ba? Nagdagot na ba ako ato? Sige na ya. Tuwa dito. Naglok biya ko. Alo, nalok yung manghudo. Ako pa lagi ng manghuda. Ginala ko na pala biyon ba? Najong, diyan ka. Sige. Sa ako. Let's go. Sundalo ba ka to? Kuya mo kayo nilakwan. Pape, gawas niya! Awatan awa. Nasukod akong kuya. So may problema. Gano'y mo man gilabtan ako mangod? Gikan ba og duty ba? Sige, gilabtan nga. Wa man ako naunsa ah. Imo mag-iong gisasabaan. Unya imo pa kung gibunalan. Pagtaro nga namang kalaki, Babs ha? Kang bata ka, butbutong, giga. Wa man ako na si Labdi. Palagutag ako, Babs. Wa dyan ba kabalos ko ah. Sige, Labdi ko. Makabalo ginay mong mangod. Unsay baho ni mo. Hala. Unsa kay baho ani kuya nako. Psst! Wala ba? Tawara? Sige, good. Ya, unsa may baho ni mo ya? Unsay baho? Ikaw, Pablo, liabon nyo na karon. Sige, liaba. Testing eh. Testingan day ha? Ha? Uy! Uy! Sus! Ang bakla! Ayaw ba?